Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon, dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod at atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon, magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa panahon nga kami makatuon sa balaang pulong. Daghang salamat nga ang imong pulong mao'y magahatag og espirituhanon nga pagkaon namo. Nga ang imong pulong mao'y makapakita kanamo nga ikaw ang gamhanan, nga ikaw ang manluluwas, nga ikaw ang dalan, ang kamatuoran. Walay laing makaadto sa amahan kundili pinaagi lamang kanimo. Ginoo, daghang salamat sa panahon karon, daghang salamat sa technology nga imong gihatag kanamo aron nga kami makatuon bisag layo gihapon kami. Ginoo, daghang salamat karon, hinaut punta nga ikaw ang tinuod namo nga maestro. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Karon atong tun-an moadto kita sa kapitulo 19. Apan sa dili pa kita moadto sa kapitulo 9 nga gisulat ni Dr. Luke sa mga buhat sa Espiritu Santo nga iyang gitabangan ang mga apostoles, mga disipulo, mga unang Christians aron nga ang pulong sa Ginoo masabwag. So sa walay paglangay-langay, mag-review atong tanawon hain matagikan. Sa dali lang pagka-review nga sa dihang wala pa miadto si Jesus sa langit, wala pa siya mipauli, miingon siya nga ang pulong, ang maayong balita nga siya lang ang manluluwas isabwag sa tibuok kalibutan. Miingon siya magsugod sa Jerusalem, sa Samaria, sa Juda o sa tibuok nga kalibutan. Buti pasabot, iyang gisugo ang iyang mga disipulo, mga apostoles nga isabwag ang maayong balita gyud nga siya lang ang dalan, ang kamatuoran, nga ang iyang ang dugo nga iyang gipatulo dito sa Kalbaryo, gipalit niya ang atong mga sala. So mao na iyang gisugo nga kanang atong isabwag yun na sa tibuok kalibutan. So miingon siya, bago mo sabwag, magsugod, kinahanglan ayaw mo lakaw dinhi sa Jerusalem, magpaabot mo sa Espiritu Santo nga akong ihatag. So sa adlaw nga Pentecoste, nakadawat sila sa Espiritu Santo o dinay mga ilhanan nga nakasulti sila og pinulungan nga dili nila lingwahe. Aron nga ang ubang mga tao nga nagbisita dito sa Jerusalem makadungog mahitungod sa balaang pulong. So and nagdaghan sila og ang nahitabo usab kay nagdaghan sila, aduna poy mga tawo nga wala malipay sa ilang gihimo. Labi na ang mga religious leaders, ang mga pangulo sa ilang relihiyon, gusto nga hunungon ang trabaho sa Ginoo. Usa na sa mga tawo nga gustong mohunong sa trabaho sa Ginoo mao si San Pablo or si Pablo. Kay mituo siya nga kining mga sumusunod ni Hesus nga agresibo kayong motudlo mahitungod sa Ginoo, mga fake kini sila nga dili ni sila tinuod. Mituo gyud siya nga kinahanglan nga puuhon ni sila, kinahanglan hunungon niya nga walay magsabwag sa maayong balita mahitungod ni Hesus. So gipangdakop niya, gipangpreso niya, ang uban gipamatay, o ang nahitabo sa miadto siya sa usa ka lugar nga dakpon ang mga Kristiyanos, nagpakita si Jesus niya. Didto siya nabag-o. Dito siya gisugo ni Jesus nga iyang isabwag ang maayong balita mahitungod sa Ginoong Hesukristo. So
Instead nga patyo niya ang mga Kristiyanos, siya na karon ang nagsabwag sa maayong balita. Mituo na siya, na converter siya nga si Jesus lamang ang dalan paingon sa Amahan. So atong natun-an nga o sa una niyang sa panaw, tatulo ka panaw niya nga nagsabwag siya sa maayong balita. Kadaghanan dito sa ubos sa Turkey karon, nakaadto usab siya sa Athens, nakaadto siya sa daghang lugar, naglisod siya, nakatilaw siya kalisod sa kinabuhi, duol siyang mamatay, gibato siya tungod lamang sa atong Ginoong Kristo. So mipanaw siya, ikatulong panaw niya, unang panaw niya, ikaduha, ikatulo, karon sa ikatulong panaw. Apan adunay ikaupat nga panaw usab nga miadto siya, nga gusto siya makaadto sa Roma o sa Espanya. Pero lain ang nahitabo, kay plano sa Ginoo, siya na preso, gidakop. So nakaadto siya sa Roma sa ikaupat niya nga mensahe sa pagsabwag sa mga balita. Pero karon atong tunan nga ikatulo niya nga nagsabwag sa mga balita, iyang gibisita ang mga probinsya, mga syudad nga iyang gisugdan, kay daghan naman pong mga tao nga nahimong Kristiyanos na napoy gasugod og simbahan. So si San Pablo gyud ang naka-epekto sa Kristyanismo. O dili nato malimtan nga tungod sa Espiritu Santo nga mitabang nila. Mauna nga ang libro nga mga buhat sa Espiritu Santo nga iyang gitabangan ang mga Kristiyanos sa pagmantala may tungod sa atong Ginoong Kristo. So karon moadto na kita sa kapitulo 9. Oh no, I mean to say 19 sa libro nga mga buhat, sa in English Acts. Sinulat ni Dr. Luke, kay si Dr. Luke nakakuha siya information gikan ni San Pedro may tungod sa gihimo sa Espiritu Santo. So walay paglangay-langay, akong hangyoon nga inyong abrihan ang Biblia sa kapitulo 19. Magsugod kita sa versikulo 1. Si Pablo dito sa Efeso, sa in English Ephesians. Usa ni siya pinakadakong syudad usab sa unang panahon, Efeso. O karon gani naapay daghang kaayong mga building, daghang kaayong mga kung unsa to ilang mga gymnasium nila. Makita pa nato ang dagko kaayong haligi bisag 2,000 na katuig karon. So kining syudad sa Efeso, naa sila'y usa ka relihiyon nga nag-ampo ni Diana, nga kini si Diana nga gikan ni sa langit o nga nahulog og ilang giampuan. Kini si Diana, kung makita nato ang iyang rebulto ni Diana naaron sa Roma, usa ka rebulto nga daghang kaisang tutoy. O kining usang syudad sa Efeso, naa sila simbahan usab nga daghang kaayong pampam sa ilang simbahan. Dili Kristiyanos kunili sa templo ni Diana. So mauni si San Pablo didto sa syudad, gigamit siya aron nga magsabwag sa maayong balita ni ining syudara. So abrihan nato ang kapitulo 19, basahon nato. Magsugod sa versikulo 1. Samtang dito si Apolos sa Corinto, milatas si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Efeso. Dito gikatagbo niya ang pipila ka mga tinunan. So kining Efeso, ang makita nato karon mga haligi na lamang, dili wala ni syudad karon dito. Kini ubos ni siya sa Turkey. So mo ni gitawag nila Asia Minor. Dili ni ang Asia din sa China, Philippines, Singapore, Malaysia, Indonesia, kundi dito ni sa ubos sa Turkey. Sa ngalan sa unang panahon, Asia Minor. So
si San Pablo sa ikatulo niyang pagmantala sa maayong balita, miadto siya dito. O miabot siya dito sa Efeso. Ato nang may balong kining syudad nga Efeso, sikat ni sa unang panahon. O gikatagbo niya ang pipila ka mga tinunan. Versikulo 2, o gipangutana niya sila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diyang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami may balo kung aduna ba'y Espiritu Santo. So dili pa kumpleto ang ilang pagka sumusunod ni Hesus. Kulang pa sila sa pagtuon nga aduna di ay Espiritu Santo. Kita naibalo sa Council sa Nicaea 325 AD. Didto na nagkauyon or ilang gi-approve nga ang Ginoo usa lang apan tulo ka persona. Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. So, mao nay Trinity. So wala pa sila kay bulo may tungod sa Espiritu Santo. Nakadawat ba kamo? Ngayon sila wala mi kay balo. And then versikulo 3, unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. So may tugod na ni sa bunyag. Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. So atong mahibaw-an nga si Juan nagsabwag usab siya maayong balita dito dapita sa disyerto, dito sa Jordan River. Dito siya namunyag. Namunyag siya, nag-sermon siya may tungod sa kaluwasan, nag-sermon siya may tungod sa nga ikaw magbago, nag-sermon usab siya may tungod nga ang Misaya nga gisaad pila na kalibo, pila na kagatos ka tuig na ana miabot na. Nag-sermon siya may tungod sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, kamong tanan kinahanglan maghinulsol sa sala. Mao ni iyang minsay, maghinulsol, magbago. Kung ang direksyon sa inyong kinabuhi wadili makapalipay sa Ginoo, maghinulsol, magbago, usbon ang direksyon sa kinabuhi. Mao ni iyang gisermon nga maghinulsol. So mingon sila, nagpabunyag sila sa mga gitudlo ni San Juan. Apan kulang gyud sila mahitungod sa atong Ginoong Kristo. And then versikulo 4, unya si Pablo mingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni atong naghinulsol si ato gyung mahibaw-an nga kung dili ka maghinulsol sa imong sala, kung dili ka mahibalo nga ikaw makasasala, dili ka kinahanglang bunyagan. Bunyagan ka lamang kung ikaw nahibalo nga ikaw makasasala, nga ikaw maghinulsol, nga ikaw magbago. Pero ang bunyag dili makaluwas. Ang bunyag ato lang ipakita ang tinguha nga biyaan ang sala og muduol sa atong Ginoong Kristo og motuo sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. So maunay bunyag, dili ni siya makapawala sa sala, kundili ato lang ipakita nga dako gyud ang tinguha nga moduol sa amahan. Pinaagi og moduol og motuo kita sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. Usa pa ka mabunyagan. Kinahanglan mahibalo kag unsay imong giluksoan. So ang bunyag ni Juan alang laman ni atong naghinulsol og iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. So miingon siya maunay gihimo ni Juan. And then unya si Pablo mingon sa verse 5, sa pagkadungog nila niini gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo.
gibunyagan sila sa diyang nakasabot sila kung kinsa si Jesus. Verse 6, versikulo 6, sa dihang gipandungan sila ni Pablo, kini si San Pablo, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lahi nga mga pinulungan ug nagwali usab sa pulong sa Dios. So sa dihang gipandong ni Pablo ang iyang kamot ni ining mga tawhana, nasudlan sila sa Espiritu Santo. Ato usab nga hinumduman, dili tanan nga gipandungan, dili tanan nga pinaagi lamang sa pandong, kundili pinaagi sa ilang pagtuo ni Jesus. Dili usab buti pasabot nga sa dihang mikunsad na ang Espiritu Santo misulod kanila nga makasulti ka og laing pinulungan. Dili tanan naay nahitabo nga makasulti kita. Nahitabo ni sa pagsugod gyud sa Kristyanismo sa adlong Pentecoste. Si Pedro nahitabo usab ni dito usab si San Pablo dito sa isla sa Crete nahitabo pod, og karon ikaupat nga nahitabo ni nga sa diyang nasudlan sa Espiritu Santo nakasulti sila laing lingwahe. Kini milagro ni gikan ni sa Espiritu Santo. Ako gatudlo ko og tenes. Kadaghanan sa akong mga estudyante nga sobra sa 50 mga encheck. Gusto unta ko nga makasulti og insect pero lisod kaayo, dili ko mantigo. Ang akong nahibaw-an moingon lang unsa tong giingon nga mangumusta. So kini yung pag-abot sa Espiritu Santo, kini special lamang ni. Kini ang gusto sa Espiritu Santo kung unsay imong produkto sa pagpandong sa Ginoo. Apan mosulod usab ang Espiritu Santo kung imong imbitahon si Jesucristo nga mosulod sa imong kinabuhi. And then, so pagkahuman nga sila nakasulti sa pinulungan og nagwali usab sila sa pulong sa Dios. So maunay epekto kung ikaw nasudlan sa Espiritu Santo, kung ikaw tinuod nga sumusunod ni Jesus, ang resulta ikaw magwali mahitungod sa pulong sa Dios. Dili lang buti pasabot nga ikaw magwali sa simbahan or sa mga iskina, na uban nga magwali dina sa mga bus, sa seres, mosakay, magwali. Kundili usab, sultihan nimo ang imong igsoon, anak o silingan, imong asawa, mahitungod sa pulong sa Dios. Kay kadaghanan nga mga tao akong nahibawan, nga sila moingon sila Kristiyanos, apan dili di sila magbasa sa Biblia. Wala sila mahibalo kung unsay gitudlo ni Jesus, maunay tinuod. So, kinahanglan nga buti pasabot kung ikaw magsabog sa mga balita, imo usab nga tun-an ang pulong sa Ginoo, usa ka makasulti o makawali sa ubang tao, usa ka makashare what you believe kung unsay gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, dili gyud ni mapugnan kung ikaw tinuod nga Kristohanon, imo gyung isulti sa uban unsay nahimo ni Jesus sa imong kinabuhi. Mga 12 sila katawo. Verse 8, unya miadto si Pablo sa sinagoga gamay ning simbahan sa mga Hudiyo, og sulod sa 3 ka bulan gisangyawan niya ang katawhan sa walay kahadlok. So si Pablo wala gyud mahadlok sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Daghang mga nasyon sa kalibutan karon nga mahadlok kita nga musulti mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung moadto ka dito sa Iran, Iraq, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar,
ayaw pag-istorya may tungod ni Hesus, ayaw pagwali, maproblema ka. Apan dinhi ato makita ang si San Pablo dili mahadlok. And then dili siya mahadlok, nakipaglantugi siya, nakipag-istorya siya mahitungod conversation, mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. O naninguha sa pagsabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Verse 9, apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing. So ato gyud nga mahibaw-an nga kung musulti kita sa pulong sa Ginoo sa atong mga higala o bisan kinsa, mag-expect yung ka nga adunay mga tao nga dili maminaw, nga ang kasing-kasing sirado kaayo. Naagyo na mga taong yun ana. Muingon sila, nganong mutuo man ko ana, nga mao man ni gitudlo sa akong lolo, lula, sa akong amahan, inahan, sirado na akong kasing-kasing. Ang akong una-una, dili ko mutuo. Naagunay mga tao nga ingon ana. Nga bisag unsaon pa niyo pagpasabot, sirado gyud. Utro na ako, apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing. O wala mutuo o nanultig dautan atubangan sa mga tao may tungod sa dalan. Unsa may bot ipasbot na ini, nagsulti sila mga dautan may tungod sa dalan. Kining mga tao nga ang kasing-kasing gahi, misultig dautan may tungod sa dalan. Dini kung basahon nato ang dalan, D-A-L-A-N, ang D capital letter. Ang bot pasabot kung capital letter, tao na or Ginoo. May tungod sa dalan, kung unsa may kinsa man ay dalan, kinsa may gasulti nga ako ang dalan, ako ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan kundili pinaagi lamang nako. Kinsa may gasulti? Ang atong Ginoong Jesucristo. Miingon siya, ako lamang ang dalan. Wala siya moingon nga ako lamang ang usa sa mga dalan. Dini ang mga Kristiyanos, usahay tawgon silang Kristiyanos sa diyang dito sila sa Antioquia gasugod, apan naapoy nahitabo nga sila famous nga kaila ang mga sumusunod ni Jesus, tawgon nila mga sumusunod sa dalan. Sumusunod ni Jesus dalan. So interesting kayo ni nga wala sila gitawag og Kristiyano sila, kundi sumusunod sa dalan. So naibaw na ninyo kung kinsa ni dalan. Naibaw no sab nato nga walay laing dalan ang atong relihiyon, ang relihiyon sa imong amahan, inahan, dili makapaluwas nato kundi si Jesus lamang ang dalan. So mao ni bot ipasabot, walay laing dalan kundi si Jesus lamang. So busa mibiya kanila si Pablo o gidala niya ang mga tinun-an og matag adlaw. Nakipaglantugi siya dito sa lawak sa tigumana ni Tirano. So wala ta kabalog kinsa ni Tirano, pero aduna siya dakong building nga didto gatuon sila si San Pablo. Matag adlaw gatuon gyud sa pulong sa Ginoo. Gatuon ba kita sa pulong sa Ginoo? Kay balo ko nga daghang mga tawo nga dili mutuo nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Sa kanila, sa ilaha, dili importante. Apan ato makita ang si San Pablo gatudlo gyud kada adlaw gibasa niya. Verse 10, versikulo 10, nagpadayon kini sa duha ka tuig silang gatuon. Mura nig Bible school. Og tungod niini ang katawhan sa lalawigan sa Asia. Tungod niini sa gihimo nila, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nakadungog sa pulong sa Ginoo. So kining mga tawhana nga gatuon
kining mga sumusunod sa dalan, mga Kristohanon nga gatuon gitudluan ni Pablo sa duha ka tuig. Ang nahitabo dito sa Asia nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ang daghang kaayong mga lugar, daghang kaayong mga tawo nakadungog tungod sa ilang training, tungod kay gatuon sila sa pulong sa Ginoo. Dili lang sila gatuon ha, nga ilaha lang nga okay nako. Daghan akong nahibaw-an may tungod sa pulong sa Ginoo, may tungod sa Biblia. Ako na ning taguan. Dili nag-share sila ila pong gisabwag ang maayong balita sa ubang mga tao. Wala nila tagui ang ilang nahibaw-an. Nagsabwag usab sila sa maayong balita may tungod ni Hesus. So tungod ni ana daghang mga tawo nga nahibalo sa pulong sa Ginoo. Verse 11, ang mga anak ni Isiva. Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. So niining versikulo 11 atong tan-awon ang usa ka pulong nga miingon nagbuhat ang Dios. So ang nahitabo gikan sa Ginoo, dili gikan ni Pablo og atong tan-awon usab nga talagsaon lang ning milagro. So kining nahitabo karon nga atong basahon milagro, talagsaon lang ning mahitabo. Ang kining milagro ha dili gikan gyud ni Pablo ha, dili gikan sa Ginoo. Tan-aw nato. Verse 12, bisan ang mga panyo o ang mga tapis sa iyang gigamit ni Pablo, gidala ngadto sa mga masakiton. O naayo gidala o wala ko kahibalog giunsa, naayo ang ilang mga sakit og nanggula gikan kanila ang mga daotang espiritu. So sa panyo lamang. Unsa may makapangutana kita? Kay kini importante kaayo. Ang panyo ba ang nakaayo? O ang pagtuo nila kung kinsa si Hesus? Ang ilang pagtuo pagsalig. Ang panyo dili makaayo, kundili ang atong pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo ang makaayo. Kay karon daghang nahitabo nga makahawak lang sila, makakaput lang, maayo na. Kundili kini gahom gikan sa Espiritu Santo. O dili tungod sa panyo, kundili tungod sa ilang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, mao nay tinuod. So ang daotang espiritu nangawala usab, ang sakit na ayo, ang daotang espiritu nangawala. Verse 13, may pipila ka mga nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilen sa mga yawa. So dinhay mga tao nga ang ilang trabaho maghingilen sa yawa sa unang panahon. So naa siguro sila yung mga magic, naa sila yung mga sinultihan, naa sila yung mga Latin, naa sila yung mga libro nga sagrado nga silalay na hibalo. So mo na ilang trabaho, magsuri-suri sila, mingon sila kung kinsa kadtong nayawaan, tawag kami nimo kay kami ang bahala. So kini mga tawhana. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. So gigamit nila ang ngalan ni Hesus. Mingon sila sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. So miadto sila sa usa ka tawo nga nasudlan og daotang espiritu na yawaan. Mingon sila sa ngalan ni Hesus. Ilang gigamit ang ngalan ni Hesus. Og nga giwali ni Pablo, mingon siya, yawa gula diha. Gibuhat kini sa 7 ka mga anak nga lalaki ni Isiva. 7 ka lalaki. Usa ka pangulong pare sa mga Hudiyo. Unsa may nahitabo kung gigamit nila ang pulong ni Hesus, gigamit nila nga sa ngalan ni Hesus, kamo mga yawa mawala.
verse 16, ang tao nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay og pulos samaran og hubo na. So gisamaran sila og wala na sila'y sinina nga midalagan. Daghan siguro mga tao nga may katawa nila kay wala naman sila'y pantalon, wala na sila'y panty siguro, wala na sila'y karsones, nanalagan sila. Kami diri si Dr. Luke, mga nasamad sila og hubo, wala na sila'y damit. Ang tanang mga Hudiyo, so kini sila mga picky nga mga sumusunod ni Hesus. Gusto nila nga gamiton ang ngalan ni Hesus aron nga yawa mawala. Apan unsa may nahitabo? Ang yawa o versikulo 15 atong tan-awon di ay versikulo 15 15. Apan ang yawa mingon kanila nining 7 ka igsoon. Nakaila ako kang Hesus o kang Pablo, apan kinsa man kamo? Ang yawa nahibaw-an niya si Hesus o si Pablo. Matingala kita. Yung yawa, nakaila ko kang Hesus o kang Pablo, apan kinsa man kamo? Ang tao nga giyawaan, versikulo 16, mihasmag kanila og sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos samaran og hubo na. Ang tanang mga Hudiyo og mga dili Hudiyo sa Efeso nakabalita niini og nalisang silang tanan o gipasidunggan unsay nahitabo, gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Hesus. So sa nahitabo nga nanalagan sila, unsa may resulta? Ang ngalan ni Hesus, sa ngalan sa Ginoo nga si Hesus, gipasidunggan, girespetaan ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpasidungog ba kita sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo? Versikulo 18, daghan usab ni atong nahimo ng magtutuo ang nangabot ug sa dayag misugod sa ilang mga binuhatan. So versikulo 17, dinhay mga tumutuo usab nga murag nagpractice usab sila og kanang exorcism buti pasabot nagpagawa ka og yawa sa mga tao og aduna kay special nga libro magic nga aduna kay gahom. Kining mga tawhana, verse 18, daghan usab ni atong nahimo ng magtutuo, nahimo ng Kristiyanos ni silang mga tawhana nga nangabot og sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Nag-ingon sila ang among gibuhat dili maayo. Nagrepent sila, naghinulsol. Unsa may resulta sa paghinulsol? Verse 19, daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro o gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Sa panahon karon sobra ni sa pila ka milyon. Kwarta, tungod niini ang pulong nga ang pulong sa Ginoo mikaylap pag-ayo ug madaugon. So ang resulta di ay kung ikaw Kristohanon, kung unsay imong gihimo nga dili maayo, imong hunungon. Kining mga tawhana nga mga salamangkero,
Sa dihang nahimo na silang Kristiyanos, ilang gisunog. Bisan og mahal kaayo. Bali wala na lang nila tungod kay naama nila ang pinakamahal, ang Ginoong Hesukristo. Nabay mga butang nga ato or inyong gihimo nga dili makapalipay sa Ginoo, nga kinahanglan sunugon kay kini dili makapalipay. Daka bang mga butang nga imong gihimo nga imong hunungon kung tinuod gyud ka nga sumusunod ni Hesus. Mao ni mahitabo kung tinuod gyud ka. Kini sila tinuod gyud nga misunod ni Hesus sa pulong na usab sila. Kung ang usa ka tawo miingon nga Kristiyanos siya apan wala mausab, posible nga dili siya tinuod nga Kristohanon. Kini atong makita nga sa ilang gihimo mikaylap pag-ayo ang pulong sa Ginoo. Mikaylap kayo og madaugon. So kanang duha ka pulong importante kayo sa ilang gihimo. Unsa may atong himuon karon? Atong mahibaw-an nga kung ang pulong sa Ginoo nakasulod nimo, abri ang imong kasing-kasing, adunay dako kaayong epekto sa imong kinabuhi. Mabag-o ka. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa imong pulong karon nga among tan-awon ang among kaugalingon kung tinuod ba gyud kami nga Kristiyanos. Nabago ba kami? Ang among tuyo ba nga makahatag og pahiyom nga na kanimo nga ikaw malipay sa among kinabuhi, nga kami imong gamiton sa pagsabwag sa maayong balita, kay ang imong pulong lamang maoy dalan didto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, daghang salamat sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Daghang salamat nga imong gipalit ang among sala. Ginoo, pasalua kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.